Be, andam na di ako. Diyan ako ng turbo. Asawa na bana na di na mugay. Lapain na og turbo. Para mugay. Pila edad si mong bana ron? 38. Mugahi pa ba o di na? Mugahi pa? Mugay. Sa edad nga 38, pilay kaya niya. Usa lang. Pwede sa musigunda. Gusto ka nga musigunda siya. Kanang naisigunda, naitrisira, kwarta, tapos napay sixta. Sige, tagaan kag turbo ti ha. Pampagahe ni Stabadidoy ni Mister. Gikan sa pag-inom 30 minutos, pwede na mag-ana-ana. Katabang ni siya sa katong di na mugahe ang tabadidoy. Kung kapoy iyang trabaho, pwede niya na-imnon kay dugang kusog mo na siya niya. Walay side effect na siya. Kanya, labaw pati kanang turbo, makatabang na siya sa likay sa prostate cancer. Putol-putol ng ihi sa bana, tiguang na, mangihi, uyugon tabadidoy. So, nanay problema. So, kinalang pa nagturbo. Karon, nagtanaw si Mister karon, ma'am. Be, andam na di ako. Diyan ako ng turbo. Asawa na bana na di na mugay. Lapain na og turbo. Para mugay. Turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.